na ni, di ba? Kaya ang Ginoo nagingon, una siya mubalik, aduna gayoy, gira. Ang Jeremiah, o si Propeta Jeremiah, nag-prophesy, mahitungod sa mga propeta po. Mga propeta nga nagadala sa pulong daw sa Ginoo, nga matod pa nila, sila daw gipadala sa Ginoo, bisan dili daw sila pinadala, inong pa ni Jeremiah. Kay sige sila prophesy nga din ang iladang gi-prophesy dito daw sa ilang lugar walay mahitabo nga gubot, wala daw gitawag og sword, anong espada ba kanang inigbasay daw mo man ay gira to na sword karon war naman kay pulbura naman ron unya wala daw kagutmanan, wala daw trouble mo nang ningon si Jeremiah gingan siya sa Ginoo prophesy against this prophet, isulti kining mga pulong nga ni batok sa mga nagadalag pulong nga ingon sila pinadala daw sila pero dili diay nga naman nagsulti sila patat kaya wa nila gisulti ang tinuod gayud nga manghitabo nga excuse me adunay mahitabo no? Mo bitaw nang gitawag ni trumpet. Ang trumpet, ang gamit sa trumpet is kanang gitawag og warning, pahibalo. Kung naagi trumpeta, naay sa simbahan ang una gipabuhat sa Ginoo kang music is bell. Kanang bell ba nga manang matag simbahan makakita ka dunay bagting kay ano man dunay time. At yung unang panahon dunay time kay baliwalaon ra man gud nilang time. Yang time sa ating simba ting pasalamat sa Ginoo, ting ila sa Ginoo, kalimtan man sa tao, mo nang gitawag og pagbagting yun, Moses pagbagting yun, una mo mandulod. Mo na pag makadungog sa bagting, mo nang manulod sila, kay sound na nga sila gitawag. Mausada ang trumpet, no? Trumpita. Mo na ang mga trumpita, na din, wali sa mga magwawali mo na ipagpahibalo o niya ipahibalo daw nga matod pa ni Jeremiah nga adunay umalabot dili nang way umalabot kay kanang nagwali daw nagprophecy nga mingon walay gubot walay gira walay kagutmanan dili na pinadala nga naman mo bitay nung pag-abot ni Jesus Christ aduna siya gitawag og ilanan. Una siya mubalik. Mo na nga kita karon blessed yun ta, no? Nga naman, dunay nag-warning nato. Mo na si Apostol Pablo nagingon, whom I preach and teach is a warning. Warning na, kaya niyang gipangwali, o niyang gipanudlo, warning na. Para ang tao magbantay kay, wag yun nahibaw, kanot ang mubalik ang Ginoo. Ni manggani si Jesus Christ nga mismo, mubalik di siya kabalo. Manulunda, wa kabalo unsa pa ka ang tao uli ang amahan lang nga Ginoo mao nay nahibaw kanu sa mobalik mao bitaw nang naigitawag watch and pray lang kita magtukaw to sa mga pag-ampo nganong pag-ampo man di man magtukaw sa pagmata sa pagbantay unsay bantayan kun dili ampo man kay ngano man nga ang Ginoo mo ay mo pabantay nimo ang Ginoo may mupukaw nimo ba dili nang ampo lang ta nga din ta ang Ginoo magampo ta aron ang Ginoo gayud dugang nato pagto nga aron dili ta makuyawan ay giwali ra ba na nga kinahanglan dili mo makuyawan sa ulayng adlaw kay mabot jud ang perilous time jud no mao bisan nga importante nga din kita mo na ako nagwali nagsulti ko ninyo aron di ako paninglon kay kun di mo magbantay mo naging ulahi na ang pagmahay. Tinuod man yung gingon sa Biblia, kung di mong tuwa ko'y mahimo, basta ang gingon sa Biblia, ang ako ragi, sulti ninyo. Kadin, sulti ragi maluwas. Dili na ingon nga, magsaligta kay maluwas ta. Munang magtuon ta, ining pulong sa Ginoo. Mahitungod anang gi-comfort sa Ginoo, kinsa man ang gi-comfort sa Ginoo. Muna ika-upat nga adin, atong hisgutan karon kay tumiagi, kutob rata sa tulo. Dito rata sa giwarningan daw kuno o gi-comfort daw kuno sa Ginoo kanang comfort naghatag og kanang consolation tabang nga diin gi-comfort
sa Ginoo kadtong mga taong adunay pagbalata sa ilahang kinabuhi tungod kay kaning pagpangalagad is pagbalata man gyud ni Gyud kanang dili ta magsilibrar ba dili sa kalibutan ba mo na nakapugong sa ato mo nang gitawag ta og nag-morning pero kung naata dia sa Ginoo daw kuno mo nang gingon ni Isaiah he turned my morning into dancing malipay lang gyapon ta kay ang Ginoo man gyud wato gialagaran lahi man gyud sa kalibutan dis kalibutan ang task gyud sa tao diri is to eat drink and play ingon pa ni Solomon ang tomorrow will die mamatay dayon mao bitaw na nga kining kamatayon mao bitaw ni sabi mo sa tinuod lang daghang pagiwa mahibaw tinuod mo gyud kay gamay ra man gyud kay kining pulong sa Ginoo kung imo ning basahon this is a secret the hidden from the beginning from the foundation of the world mo na gitawag og mystery dili ma-explicar dili masulti only the spiritual man lang ang makasabot ini kanang espirituhanong tao ba nga diya sa Ginoo nga ang espiritu sa Ginoo nga mo'y nagdiya niya although nato espiritu mo ito ng tulo ka klaseng espiritu kung imo gyud basa ng Bible there are three kinds of spirit pagbati ba una kanang natural kanang wa pa si Satanas nagtintal pang iba manang nahimong daotan si Eva, si Adam tungod kay nahimo sila disobedient kay tungod sa espiritu nga ilang gibati nituo sila sa mananak o sa bitin. Ikaduha karon niabot sa Jesus Christ which is the Holy Spirit. Anong pagbati nato kana si Jesus Christ pulong na kung ato nang bation kanang pulong is holy mo na gitawag og Holy Spirit mo na ngayong mga ayot dalan sa Ginoo nya kung tuluan tayo ng mga pamaagi di man lagi moagi no di man lagi mingon ta Jesus is the way unya karon ang Ginoo abi mo sa tinuod si Jesus pulong man yun na in the beginning was the word and the word become flesh kinsa man tunay mong flesh Jesus so therefore ayaw gid na nga din si Jesus mo nagluwas nimo ang pulong ba ang pulong nga kung magsampit matag Jesus, tumana yung pulong. Mawabitan na ninyo si Jesus, if you love me, keep my command. Yo, nga nung matod pa niya nga nung nagtawag mo ka na kung ginu-ginu, ingon ni Jesus Christ, niya, di mo mutungan sa akong gisuko. So muna ang pulong, importante. Muna kay kining pulong, muna ato ang light mangguni sa atong dalan nga hangtod pagbalik sa Ginoo. Labi na kung kita nito muna nga ako ning hisgutan ning ikapat nga gi-comfort sa Ginoo ang gi-comfort sa Ginoo dili nang ingon tanang tao gi-comfort o bitaw na naghisgot tag upat kay mao man giingon ni Pablo o ni Saint Paul katong mga cast down katong mga earnest desire katong naga pangita gyud agi one mo na gina-comfort sa Ginoo katong nag-morning nagbangutan nga din tungod sa pagpangalagad sa Ginoo na pugna na hinuon ang iyang kalipay sa kalibutan mao nang matawag na naghinuon na mao bitaw sa tinuodan ang tinuod nga Kristohano kung wa man gali trabaho mas maayo pa magpuyo sa balay kay una gyud daan ang Sabbath day is tuan yun na wa pa may simbahan na tunguna panahon ni Moses wa pa sugwa si Moses magbuhat og tabernacle ningon siya, stay in the house, yun sila. Pabilin mo sa inyong tent. Kunya ka na inyong mga pagkaon. Mo nang gingon kung sa ilapa, sa baduman nila ha. Kung birnis pa, dublihon, ningon ang Ginoo, dublihan na ninyo pagpangita ang pila ng Domingo or pila na yung Sabado. Aron di mo manggawas. Yang uban kay na may gahig ulo, nigawas gyud. Kasi si Moses, wa naman nigawas, away nakakita. Nigawas, nanguha. Pag-abot dito, pagkagabi Sabado, tama na ilang giluto itong ila. Pagka Domingo, napa sila itag. Tulo kalutuan pa. Mao na ilang gingon, nagtuo sila tulo pa kalutuan to kay dubli man ginilag maayo kay nikuan to gid sila. Naning kamot pa gid pagtanaw nila sa sudlanan. Wa na inon sila makaon na tong adlaw to. Kay ngano man giulod man tanan. Mo ka na ang pulong sa Ginoo pero kay disobedience mo siya mo na ang gingon nga diin adun na kay kagulanan kay dunay mga gitawag og
pagbadlong nato. Mabitaw na sa mo kanta ko sa mga atong alawiton. Ang ako una puro gyud baka kantaw basta buawit ana. Mabitaw na siguro gyud nato kining ato ang gidayeg sa Ginoo baka nang ma-praise gyud ang Ginoo baka kanang praises gyud sa Ginoo ba nga gituboy gyud nato ang Ginoo because nganong matuboy man atong Ginoo tungod kay giawit nato na kinasing-kasing kay ngano man kinasing-kasing kay nahitabo gyud sa ato kasing-kasing. Dili lang gingon mag-awit dito, pailat-ilat pag pero ang Ginoo nagingon gani sa mga Israelites, these people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me because wala man gud sila kasing-kasing kung nahitabo ba itong pulunga to. Wabita na ingon si David, nganong mudayeg man to sa Ginoo because of His goodness and mercy. Kaya nganon, sa panahon nga nagkinanglan ka, ang Ginoo naluoy nimo. Niya katong walang-wala ka, ang kaayo sa Ginoo mo'y naghatag nimo. Dili lang kay moani ka diri kay way nahitabo nimo. O bitaw na nga din kaning tunay nga gitawag og pagpasalamat. Munang gingon usahay sa tao ba? Uning gini pagpangalaga to dili ni about sa panahon. About it sa atong kasing-kasing. At sa kasing-kasing kung giun sa nato pagdayeg ang Ginoo. Una ta magsugod din ika-upat, fervent mind. Na matod pa niya, your fervent mind toward me, so that I rejoice the more. Munang gitabangan daw sa Ginoo katong mainiton gayod. Diya kang pag-uban niya kang Apostol Pablo. Nga din, naglipay sila, mainiton din sila kay na si Pablo, nangalagad sila tunay nga Ginoo. Muna nga din, ang Ginoo daw, matod pa ni Pablo, naghatag siya og comfort. Muna, that comforted those that are fervent mind. Kanang mainiton yun ang imong nahuna ba? Kanang imong nahuna, yun puro lang yun ka sa Ginoo ba? Pagabot sa Domingo, wakay laing ginahuna. Lunes pagani, wakay laing ginahuna. O bita na sa ako, mag-uod yung anong tao na din. Hindi pakita niya ba kanang pag-ilaga ni ining Domingo. Muna sa kabutan na, dagang manggoy nagtuman ana, by the law, not by the grace, not by faith. Ang grace, by faith na, walay pagtuo, wala kay grasya sa Ginoo. Kung ang Ginoo naghatag grasya, na iyang gigugma ang mga tao, depende sa mga tao, na igugma niya. Dili na ingon tanang tao, muna yung grasya. Muna ang grasya, hinanglan ato ng tuuan. Nga kung ang Ginoo naghatag ba nimo, para nang muawit ka ng kanang blood ni Jesus gani nga unsa applied in us. Sigurado ba ka gi-apply ba na sa Ginoo? Mukanta lang ka nga ang imong blood Lord gi-apply sa kuha. Dili man na pwede nga din ang Ginoo nag-apply sa imong blood. Mahimo lang nga ikaw na sprinkle lang o na piskan sa blood of Jesus kung motoo lagi ka. Pero kung di ka motoo, sige lang tagingon nga gi-apply niya. Mo bitaw na mga magwawali nga mingon nga ang Ginoo nahigugma nila. Which is ang higugma ra sa Ginoo mao ra to. Gani ang comforter nga gibilin ninyo ni Jesus Christ nga dili ta biyaan nga walay magtatambag nato. Pero ang iyahang gitambagan gibilinan og comforter which is the Holy Ghost nga aron dili na ta mag-trouble, mag-peace na ta kadto ra manggi pangsalikway diri sa kalibutan kanang gipangkas down kadtong naningkamot gayud sa iyang kasing-kasing kadtong nagmagulanon diri sa kalibutan tungod sa Ginoo ug kadtong mainiton sa ilang hunahuna na din magpadayon gipapangalagan sa Ginoo. Ang 1 Corinthians ato ning basahon ni 1 Corinthians chapter 2 verse 6 to 16 sa ato pa napulo ni bersikulo ni mo niya gingon dire magsugot na din sa 6. How be it we speak wisdom among them that are perfect, yet not the wisdom of this world, nor of the princes of this world that come to naught. Matod pa niya. Sa paagi, ako magasulti kaninyo og kaalam
ngadto sa mga hingpit. Pero dili ni mga kaalam kinaadman, dili ni mga kinaadman sa kalibutan, sama ng mga engineer, mga doktor, mga usa pa ng mga dagko kayo mga bright dili ni mao mga wisdom, nor of the princess, dili ning wisdom nga naangkon sa mga prinsipe sa mga hari nining kalibutan na that come to not nga din walay pulos. Verse 7, but we speak the wisdom of God, kundi nagahisgot ta og kanang kaalam sa Ginoo in a mystery, diya sa misteryoso, even the hidden matod pa niya diri, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory. Nga matod pa kanang mystery or ang hidden nga wisdom ba, dili nang giingon nga magwali lang ta nga usa matong giani diri kanang wisdom. Kanang wisdom ba nga unsa gyud na ang atong makuha dis pangalagad sa Ginoo. Si Solomon nagsulti kanang nangandoy daw og wisdom like kanang precious than ruby and silver and gold. Mao daw na ang iya sa Ginoo because mo nang naay gitawag og the tree of life. Nakakaon daw siya sa tree of life. Ingon pa ni Solomon, ang wisdom diya sa Ginoo kanang mahibalo gani ka sa mga plano sa Ginoo sa tao, dili man gingon nga ang Ginoo naghatag og kaluwasan lang. Sa tinulog ko basahon nimong Bible, dili lang kay kaluwasan. Kay kung kaluwasan lang, mo na hinungdan, bahalag mamatay kay kaluwasan man lang. Kunya kang ilang eternal life nga ilang gingon, mo bitaw na ang wisdom is tinago na kay kuto ra sila, so di mamatay. Na pa may eternal life daw. Beyond mo nang gingon, luyo anang kamatayon. Kakuyaw anang kamatayon, sa mga klaseng kamatayon di mo pasabot, literal o spiritual. Ang tao namatay literal, therefore automatic siya namatay spiritual. Wala na siya espiritu, wala na siya pagbati, nawala na mga espiritu. Unya, mutuo pang uban niya din. Kato na namatay ito ala sa langit. Nahilumdum ko itong di pangbasa diri karon sa itong mga kaubanan nga versikulo. Ang gingon niya, wala pa'y usa nakaadto sa langit, di ba? Na ay nagbasa na. Wala pa'y usa, bisan si Abraham. Si Moses, wala. Wala gay usa. Gawas lang sa anak sa Dios, mauray na hindi adtog langit. Naglingkod sa tuo sa trono sa Dios. Wala day usa, wala. O ito na naghatag og parable si Jesus Christ sa diya na may nangutana sa diya mamatay ang tao asa si padulong. Ang datang sa Little Sheol, Little Hill. Ang iya sa Ginoo dito sa busong of Abraham. Wa pa'y nakatug langit. Wa pa'y nakatag Dios. Only si Jesus Christ lang. Nga di nag-intercede siya arang kanato. Wala yang gingon din but we speak the wisdom of God in the mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory. Kaning wisdom man itinago ni sukad pa sa pagtukod sa kalibutan para maghimayat sa Ginoo. Mo ni kani mga pulong dili lang kay ingon basahon nimo ng pulong mauna na kundili for the glory of God nga ang Ginoo mahimaya. Verse 8, which none of the prince or princes of this world knew, for they know not it, for had they known it, they would not have crucified the Lord of glory. Nga matod pa, bisa pa ang mga prinsipe ni kalibutan ni wala kabalo. Kaya kung kabalo pa lang sila, dili unta nila ilansang ang Ginoo sa himaya. Verse 9, but as it is written, eyes hath not seen,
nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Asa daw ning mga mystery nga din gipangsulti sa Ginoo nga gi-prepare niya for the glory para mo glorify ta sa Ginoo. Katong mga butang nga hidden and gitawag mystery gi-prepare na sa Ginoo para ni ato lang nahigugman niya. Kay kung wa ka nahigugman sa Ginoo, adi gyud ka sultian aning wisdom niyo kay mystery ni ug hidden ni. Nga gani matod pa niya, dunay mga mata pero wa ka kita ini. Dunay mga dalunggan apan wa ka dungog. Sige lagwali pero wa ka dungog, mao na gingon ni Apostol Pablo. Nga matod pa, neither have entered in the heart of man, ni wa gyud ni sulod ni sa kasing-kasing sa tawo niya wingo ka gisulod na sa imong kasing-kasing kanang tuyo sa Ginoo diri. Unsa man gyud tuyo gyud sa Ginoo diri? Pagluwas lang sa mga tao, sa unsang mga tao sa kasalanan. Sa ato pa wala dili maluwas kung mao man lang galing ng ato pagtuo. Bobita na kani mystery ni kay dili ni masabtan, dili ni makitaan. Kung muna wala gini susulod sa kasing-kasing bisa pa kining mga gitawag og prinsipe, mga hari, mga dagko, mga presidente sa kalibutan nga mga bride, wa gyud ni enter sila kasing-kasing. But verse 10, God hath revealed them into us by His Spirit. For the Spirit searcheth all things, the deep things of God. Moni, pero ang Ginoo nagpadayag daw ngadto kanila pinaagi sa Espiritu, kay ang Espiritu maora nay tuki, nagatudlo, hisgot all things, yes, the deep things of God, kanang mga lalong nga butang sa Ginoo, kanang pasabot. Muna nga ang tao ng lagad sa Ginoo sila kasabot, sige nagdaig, sige pangalagad. Mao man na ito sa Israel. Nahiyadto sa Holocaust, walay kalinaw, puro kagubod. Hantod nga gitagaan sila og mission, nibalik ilang mission at una before sila dito, after sila kang Hitler nya gitagaan sila mission, wagi sila kalinaw, puro trouble kay ngano man. Wala gid sila kasabot sa mga butang gyud sa Ginoo bisan sila mga anak sa Dios. Unsa pagkakita insa may nagsulti nato inibil. Pero tanan na isulat na. Unsa may naisulat? Kanang mga makahitabo dili nga kining tinago na isulat man gyapon ni pero ngano mangwa lagi gyapon nasabtan. Because the deep things of God, maning gingon sa verse 11, for what man knoweth the things of a man, save the spirit of man which is in him, even so the things of God knoweth no man, but the Spirit of God. Bita na gingon nga din, bisan pa na ang kahibalo sa tao nining butang sa tao, kanang espiritu sa tao nga naa niya, even so the things of God, bisan kanang butang sa Ginoo knoweth no man. Wa gyud ibaw mo bitan ningon si Solomon. Bisan pa si Solomon, wag yun sila. Si abi mo ngano nakaingon si Solomon, wag yun tao nga nakakaplag sa bulaton sa Ginoo. Although gibuhat niya ang tanang butang sa kalibutan, gigwapo niya. Gibutan niya ang kalibutan sa kasing-kasing sa tao, pero ang buhat sa Ginoo na yun. Wala yun gibutan sa kasing-kasing sa tao. Know it no man, but the Spirit of God. Pero ang Espiritu sa Ginoo, so mo ning gingon sa mga Espiritu sa Ginoo, mo ning pulong. Diba? There are three record in heaven, the Father, the Son, and the Spirit, the Word. Kaning word is Spirit ni. Pulong ni. Sa din, wa ka nakakita ini kung kinsay nagsulti ini. Espiritu manggod kay. Kinsa may tao sulti ini bi, mag-promise nato bi. Nga kita moingon nga luwas man ta. Kundi ang Ginoo raman, yang Ginoo kay di man baka kung tinuod yun ni. Spiritual magud ni, spiritual things ni, mystery, pero galing lang wa nasabtan sa tao. Verse 12, now we have received not the spirit of the world,
but the Spirit which is of God, that we might know that the things that are freely given to us of God. Mo ni yang gingon ha? Kita nakadawat dili sa espiritu nining kalibutan, kundi espiritu diya sa Ginoo. Nga aron kita may balo niining butang that are freely given to us of God. Nga kanang gihatag gayud nga libre ngadto kanato. Kung sa man day gihatag nga libre sa Ginoo nga butang be. Ang life nya mingon ka mamatay ka. Kung naamay na namatay, because wala gyud sila kasabot ini. Mabita nga anong mga lagat pa mako ako sa kung hunahuna kung mga lagat mako Ginoo sa matutuyo nimo. Kung atong basahon ang pulong sa Ginoo mga matay manggod ta. Ya gusto di mo. Abi nimo kanang nangamatay unsa gingon sa Revelation? Lamyon na swallowed by hell. Di swallowed by hell. Mga nangamatay lamyon lang na mayon taong nagkinabuhi ka diha kang Kristo Jesus kay kadaugan na nimo. Ang pangutana karon katong wala nang disciples, wala nang mga apostoles, napabay tao na pagkamatay tungod sa Ginoo, wala na. Last na to si Apostol Pablo, kaya nahisulat naman tanan. Mabita nang naigingon dito, last na si Apostol Pablo nga maghalat yung kagalingon para sa mga tao. Ang gingon ni Jesus Christ should not perish, pero nga naman, nangamatay man. Kung sa manang gitawag piris, apelido lang na. Dili ka nang iyang pasabot, malaglag ba, makurap. Giabulis man gani na, yung Apostol Pablo ang kamatayon, ang kami giabulis niya. Spiritual death, mas kuyaw, kung mawala ang spiritual death. Wala, nagyod ta. O niya, mabitan akong gingon sa imo ha. Sa inyo ha, nga gingon ang puno sa Ginoo is mystery ni. Ang freely given to us that we might know the things that are freely given to us. Unsa maging freely given to us? Life lagi. Kaya nga naman, unsa man iyang gipakamatyan, nga naman magpakamatay mo siya tungod sa life nato. Magpakamatay siya way hinungdan. Lukat man ka siya. Sa asa ka ta gilukat? Sa sala lang. Oh, karon gilukat ta sa sala. Kaya nga naman gilukat ta sa sala. Kaya ang bayad ako na sa sala, kamatayon. Kung sa ito pagigilukat ta sa sala, mamatay lang dahil kita gihapon. So wapa ta, lukat ha, sa tinuod lang. Walay nagsulti ka matuuran ba? Mao ni ako karon sulti ko ninyo kay nga naman. Ang akong obligasyon is to preach ramang yun. Ang akong buluhaton dili sa kalibutan sa pagpangalagad sa Ginoo magwali. Dili mag-ayo ining simbahan, dili magbuhat naghatag mga buhat hatagon dia sa Ginoo, kundi magwali kay ang Ginoo naghatag og gasa para muwali ko. Balag mo tuon sa lagdili, mo bitaw na nga atong unang panahon, ningon gani si Apostol Pablo, kinsa may mutuo na mo Ginoo sa among mga gipambalita, sa gingon sa Ginoo. Iwali lang ang pulong. Kay pinaagi sa mga pulong. Paminaw sa pulong, makabator na sila pagto kay fit kamit by hearing. Verse 13 ha, which things also we speak, not the word which man's wisdom teacheth, but which is the Holy Ghost teacheth, comparing spiritual things with spiritual. Umatod pa niya, kanang butang nga din akong gisulti, dili ning pulong nga din mga kaalam kung tao. Kanang naibawan ba tao ba? Kanang iyang pagka-bright, abi kay bright, mo bitaw na sa tanang mga pastor rin, mga bright man, kanang dagko kayo simbang, mga bright na sila, kay maayo kayo na sila musulti. Pero wa sila kabasa dahil sa kulita, di mo po na nila basahon. Na ang gigamit sa Ginoo, katong mga walay kaalam, walay wisdom. Diri sa kalibutan aron pakaulawan to mga nay wisdom sa kalibutan. Kay nga naman ingon sa Apostol Pablo tungod sa mga wisdom diri sa kalibutan. Wa na ino na kailag Ginoo. Umuna yang gingon dinhi, ang gitudlo niya. But which the Holy Ghost teacheth, ang mga espiritu sa Ginoo. Mao kanang nagtudlo, nag-compare spiritual things with spiritual.
Kanang spiritual things nag-compare gyud na sa mga spiritual things mo na kini tanang ato ang gisgutan karon nga ni ata sa simbahan is about this spiritual ni panglangit ni walay pangkalibutan dinhi walay mabita na kanang blessing wala gyud nagisgutan sa Ginoo nga kamo gi-bless diri kanang mga butang ang tinuod blessing gyud sa Ginoo kung imong susihon is mabita ingon death is curse blessing is life. Ang blessing yun sa Ginoo sa Kristohanon, life. Dili butang. Dili na ayaw ginaisipa. Ang Ginoo mo supply ra nimo. Unang giingon ni Apostol Pablo giisip niya kapildihan ang tanan. Maangkon lang niya si Kristo. Wa siya nagunaw na sa iyang mga kabtangan at umuna. Maangkon lang niya si Kristo. Pero ningon dayon siya sa ulay nga panahon nga nangalagad siya kay gibiyaan niya tanang butang. Kaya namin ang utanaw sa may mong kauno na ron. Kaya unsaon naman lang nimo. Sa ito bagay ni Juan, Apostol Pablo. But my God shall supply all my needs according to His riches. Mo nang gingon, the mystery of the riches of God, wala gud nahibaw-an sa tao. Mao na nga ang Ginoo dili gyud magpabaya nato. O bitaw nang naay gitawag og comfort. Moabot ra ang panahon, hapit na ang panahon na. Ang plano di sa kalibutan, no, daghang kayo mga balita. Kung kamuwa man mo na kahibalo, ako na lang magbalita ninyo. Nga matod pa diri sa ato magsugod makigira ang China dili daw. That is 2025. Hapit na lang, di ba? Wata kabalo pero ayo paglao man na laumi gyud ang pulo sa Ginoo. Kay bisag pagpaabot na manang gingon nga matod pa ni Apostol Pablo kinahanglan dili ta makuyawan sa ulayng adlaw ba. Mao nang mag-ready lang gyud ta. Panikamutan lang gyud ato nga mahimong kita takos just tubangan sa Ginoo. Kaya Ginoo ra may makaiwinin tanan, di ba? Wa matay lain. Mo man gingon diri mao man ang ato paglaom. My hope is in you. Mo nang gingon ato kanta. Matod pa niya dinhi. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him. Neither can he know them, because they are spiritually discerned. Morning gingon kanang natural nga tao lang kung ikaw usa ka di ka kasabot natural ka lang not the things of the Spirit of God dili na kasabot sa mga o di na makadawat sa mga espiritu sa Ginoo for they are foolishness kana sa ila binuang na unto him neither can he know them because they are spiritual discerned. Matod pa nila binuang na sa ilaha ni bisan pag ila lang kay nga naman spiritual man na discern kanang kinahanglan magduga og spiritual discerning. Kung ang tao wala gani spiritual discerning mo bitaw na ang fruit of the Spirit one of gitawag og discerning o kanang naay gitawag og pagbati kanang the gift of God kanang gift sa Ginoo is usa na kanang discerning kanang maka-discern ka ba di ka pwede nga nangalaga ka sa Ginoo ka discern what is right and good. Kanang espiritu nga gihatag sa imo natural spirit discerning naman na understanding ba nga discerning mo good ba o bad ba na ang imong pagpangalagad kay kung di ka discern sa mga good and evil so therefore wa kay kadlok sa Ginoo mo ni giyo sa Malakay chapter kung basahon nimo ng chapter 4 last man siguro ng chapter sa Malakay no nga ang mga tao nga hadlok sa Ginoo kaila na sila kasi nangalagad, ugwa nangalagad, aduna na sila discerning spirit. Kay kining mga butang, kung ikaw natural, dili yun nimo ni ma-receive ang spiritual things. Munang di ka mutuo nga, ang tinuoday nga Kristohanon di kay mamatay. Because natural manggug ka. Bo bitaw nang na-born again, na new creation, na new life. Kay bag-on ka sa Ginoo, pakataohon ka sa Ginoo. Mao bitaw nang magpabautismo ta nga aron kay di naman ta mobalik gud sa kaugahan kan sa inahan so mapagbalik na to dagko naman kay ta mo nagiingon sa Ginoo ni Jesus Christ bautismo gilubong ilubong mo na si Kristo gilubong na banhaw mo na kung ilubong ka sa tubig dapat mabanhaw ka nya kung mabanhaw ka do na kay new life pero kung ikaw gihawa sa tubig nya wa kay new life mo nang gingon ba pag ka na born again. Labi na kung magsilibral ka kanunay, pero hinoon, ang Ginoo ha,
Mao ni ang usa ka butang sa Ginoo. Bisa pag nag-celebrate ka sa imong birthday, not for the glory yun. Kanang dili gani imuhang glory. Kundi for the glory of God nga ikaw nagpasalamat ka. Kung kamukha mo lang, kita-kita lang, di ba? Dili ingon nga, kung manggod ang kasagaran mga birthday manggod is pa sundayag yun sa mga tao, magkikay, gibukanda. Para sa ato sa inyo siguro, oo. Pero ayaw pag-greet og ka nang gitawag sa ubang tao nga, happy birthday kay nga naman. Murag nag-mention mo ta sa iyang pagkatao to remember nga siya di ay tao ng Japon, di ba? O klaro, happy birthday. Happy birthday. Mayroon itong happy spiritual day. Kanang spiritual, kanang huwag yung nag-celebrate sa ilang pagkatao, pag-usap, nga naman. Muna nga, kung ikaw tunay magpasalamat, muna gingon, diyan ka sa Ginoo. Muna yung gingon din eh. But the natural man receive not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritual discerned. Verse 15, but he that is spiritual judgeth all things, yet he himself is judge of no man. Mo nang gingon kung naa kanimo ang spiritual, makahukom ka sa tanan. Makakingon ka nga malina, kay naaman kung sa may gingon ka ng spiritual things. Kaning mga gisulti nga pulong sa Ginoo, butang sa Ginoo. Ang Ginoo nagsulat sa tanan butang nga gusto niya. The things of God is spiritual. Kung ikaw naaining spiritual things, makahukom ka sa tanan, yet himself is judged to no man. Pero sa imo kong galingon, di ka nila mahukman. Mabitaw na nga usay, sultihan ta mo, glory to God. Sa diya nga dagang ko naibawaan, naanak ko ka lantugi, di ingon lantugi, kinistorya, muhilong na lang sila, nga naman. Ang akong gipanulti sa ila talag sa online yun, di na sila kaingon, mo ba, wala na, maminaw na lang sila, o di na lumutuman, bahala na, basta maminaw rin yun sila kay nga naman. Di na sila kahukom kung ikaw kay balo ining mga misteryo, mga spiritual things sa Ginoo. Kay nga naman, verse 16, for who hath known the mind of the Lord, that he might instruct him. But we have the mind of Christ. Kung kinsa man adunay hunahuna dia kabalo sa hunahuna sa Ginoo, na aron matudloan atong Ginoo mingon ta, dili Ginoo, di pwede ang Ginoo ani, mao din na murag kita pay motudlo gani sa Ginoo, which is nga naa na dia naisulat na. Ato pag yung gitawag og kanang upos pa, murag mao bitaw nang gitawag og pervert, gibaliktad ba? Abi na ang Israel gitawag og pervert nation, kanang mabaliktaron ba nga nasod ba? Kung unsa gani giingon, para na ron, when you pray, go to the closet room, kaklaro ana, kunya magampoy nun sila sa kadalanan. They love to pray in the street, in the corner, mo nang giingon. Mo na ang mga parasiyog, mga iskriba itong unang panahon. Kunya, usahay ang tao, manundog, mo dito nga ang mystery. Kanang hidden things, kining wisdom, huwag yun nilibawaan sa tao. Pero kung kita, spiritual naman ta, nilibaw na ta. Nga, dili ta mo yung saklang sa Ginoo, kung dili mo palo lang kita. Kaya nga naman, but we have the mind of Christ. Nga naman tayo nahuna. Nga nahuna ni Kristo. Nga mo na yung giingon diya sa tuwa karon gi-comfort man ta niya. Mo nang niingon na lang siya fervent mind. Ang iyang tabangan, gihatagag consolation. Ang kanang gitawag o kanang comfort is a little consolation na. Gamayng tabang na, nang gi-comfort nimo. Amo nang giingon ni Job, imo bang ipakagamay ang tabang sa Ginoo? Ang Ginoo na nagtabang nimo. Mo bitaw nang kanang fervent is very hot ba? Kanang imong mind yun, focus yun sa Ginoo, inyo pa sa dictionary, very hot. Burning, flaming, and vehement. Mainit nun yun. Mo bitaw nang kanang the vehement prayer of a righteous man, kanang gitawag og prophet, kanang aduna kay pulos gyud, kanang gitawag og
a village match kanang gitawag kanang pag-ampo nga mainito daw kuno sa Ginoo dakong kapuslanan na mao bitaw nang kinahanglan magmainiton ta sa tunahuna sa Roma 12 chapter 12 verse 11 ingon pa ni Apostol Pablo, not full in business, fervent in spirit, serving the Lord. Ayaw mo pagpakulang sa mga buluhaton. Kanang amin mo kita, business ni, hindi mo ni Pablo, kini ato ang pagpangalagad business niya. Kung mag-isgot business dito sa kalibutan, ang kalibutan na po yung muhatag na ito. Kung kani mga butang sa kalibutan, mga wala kani, pero kini spiritual nga iyang giingon, business ng yato ni, mo na iyang giingon, fervent and spirit. Kanang pinala magmainiton ka sa pagbati, parang business nimo nga serving the Lord. O, labi na nga ang panahon, hapit na. Pagkakabaywa, may bawa na, mo bitaw ng gingon nga, kung wa niya kaluyin, manulunda nga nata na sa langit, gihulog pa yun. So, mo na nga kita, naningkamot yun ta, mo na kinahanglan yun nga. Ang mga gitawag o pulong sa Ginoo, mo nang ato ang mabuhat. 1 Peter chapter 4 verse 8. Matod pa niya diri, and above all things, have fervent charity among yourselves, for charity shall cover them multitude of sin. Ug labaw daw kuno sa tanan butang, magmainiton mo diya sa paghigugma, sa gugma, alang sa imong kagalingon. Kung kanang gugma, mutabon mangguna sa dagan atong mga sala. Kanang gugma, kabalo ba mo unsay gugma, unsaon nato ng gugma. Ang napulo kasugo mo niya, dunay usa naglahi-ana, kabalo ba mo unsay naglahi-ana? Ang napulo kasugo, ang gikan sa lima, gikan sa uno hangtod sa lima is to love God. Ug gikan sa ikaunom hangtod sa ikapulo is to love your neighbor. Pero nayo sa diha nga imong higugmaon dili lang kay to love God. Sa unsang paagi kanus ani mo higugmaon ng Ginoo. Mo nang giingon ang ikalima. Kung sa gani diha sa ikalima, nga matod pa niya ikaupat man na siya Sabbath day. Kanang Sabbath day nga matod pa niya, keep it holy. Kay nga naman, niingon siya kanang Sabbath day special na siya. Nga matod pa niya, aron may bawaan niya kung kanus ay mo higugmaon ng Ginoo. Kung imo bagyong tumanon ang gugma nga gihangyo sa Ginoo, which is the great command or the first commandment is to love God. Nga mao nang diha may bawaan sa Ginoo, mao nang nag-ingon siya, Sabbath day keep it holy. Before siya nag-ingon anang Sabbath day keep it holy, matod pa niya 6 days buhata tanan. Nya pagka ikapito ayan o pagbuhat. Nya bisan pa daw kuno ang imuhang mga katabang sa panimalay, ayaw na pabuhata kung dili papahulaya gyud na kay nga naman mo na ang adlaw nga gibless gyud na sa Ginoo. Mo na nga diin kung ikaw nahigugma sa Ginoo, nay usa diha makita ang gugma nimo diha sa Ginoo is by keeping His Sabbath. Mo na yung gingon, mo nang gingon ni Ezekiel nga diin. Kanang Sabbath daw is usa na kagitawag og sign between man and God, the Sabbath. Mailan lang ka sa Ginoo kung ikaw nag-ilaan ng Sabbath, pinaagi sa pag keep by kanang gitawag og holy, yastubangan sa Ginoo. Mo na iyang gingon dinhi nga din above all things have fervent charity or love among yourselves, for charity shall cover the multitude of sin. Proverbs chapter 10 verse 12. Hatred stirreth up strife, but love covereth all sins. Mo bitaw na ang pagigugma nimo sa Ginoo, mo nang tabunan niya imong sala, mo nang pasayloon ka, kay nga naman naigugma man ka sa Ginoo, mo na ang mga nagmahal sa usa ka butang, mo nang gingon kung gimali mo na ang isa ka tao, mo nang gingon kalibutan din na niya ang imuhang mga kasaypanan. Mo na ipakita ginato ang love, kay mao man yung gingon love man yun, labi na magmainiton ta diha sa mind to love. Mo nang gingon ni Solomon, ingon pa niya din sa Proverbs chapter 17 verse 9,
He that covereth a transgression seeketh love, but he that repeateth a matter separate very friend. Munang gingon, kanang daw kunong nagtabon sa mga kalapasan so sa katao, nangita naggugma. Munang gingon sa Ginoo nga ayaw gyud mo pagmalis, pasagdi na siya kung unsay nahitabo na basta ikaw doon na gyud ipakita nimo nga ikaw wa gyud ka nagdumot niya kay ang opposite ra sa pagdumot love man, di ba? Love nga kanang mo serve daw ka sa Ginoo, no one can serve two masters, either you love the one and hate the other. So kung wa nimo higugmaan ang Ginoo, so gidumtan nimo. Kung imong gidumtan ng kalibutan, gigugma nimong Ginoo. Pero kung gilab nimong kalibutan, therefore munang gingon gilab nimo ang kalibutan. Mo nang gingon higugmaon jud nato ang Ginoo. Unya kung ikaw magtabon sa kasalanan, nangita ka og gugma nga diin wa nimo siya dumti kay ngano man higugma kanya. Nangita kag love kay ang nagabalik-balik arang mga matter sa uban, balik-balikon gani nimo nang sayop niya bisang best friend na nimo makasiparit yun na ingon isulungo. Separate very friend. Panang imong pinaka-amigo gayud mo nang gingon naa gani kay amigo. Ayaw balik-balikan ng sala. Kay ngano magbuwag ra gyud mo. Pero kung gusto gyud mo magbuwag anong sa katao, balik-balikan na lang kay mao man gingon diri. Kung gusto ka, mo nang gingon pamaagi ra gyapon nga aron magkabuwag mo. Balik-balika yang sala. So ano nga naman ka nakikamigo na ko, nakikaw naman. Dadi magdug ka mo simba. Mo nang di nga makiguban nimo. Mo na nga ang pulong sa Ginoo na gingon jud ingutang Apostol Pablo, ayaw gyud mo pakiguban atong mga dili magtotoo kundi di adtong magtotoo. Matod pa niya dinhi sa Matthew chapter 24 verse 12. Usa ka sign nga gingon ni Jesus Christ, and because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Mo ni atong magtayanan. Nagkadaotan na ang panahon, padulo maginis pagkadaotan ang panahon kay gipraptisimong gyud na. Mo bitaw na naanak na sa kaliwala sa entrance na ta sa gira ha, sa Third World War. Ayaw gyud na ninyo kalimtan. Ayaw ninyo na kalimti. Nga matod pa niya diha, magkadaotan na, magalibot na sa tibok kalibutan, matod pa niya daghay mabugnaw, magugma. Mo na atong bantayanan. Revelation chapter 3 verse 15 and 16. I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would thou wert cold or hot. Verse 16. So then, because thou art lukewarm, and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Munang gingon na, I will vomit or spew. Kanang isuka ko ikaw, iluwa ko ikaw, kung matod pa niya, kung dili ka man lang maginit, kung dagaang na ka, kanunay lang ka ana, wag yung ka nadasig sa pagpangalagad sa Ginoo nga asin nga, pertig yun imong dasiga ba. Sabi niyo mo, ang gusto yun sa Ginoo, kanang aduna kay fervent mind yun ba. Nga wak kay laing una-una pag-abot mo, na kung gingon sa inyo pag-abot sa Domingo, gani, ipakita yun sa Ginoo, dili sa tao. Nga dining nun yun mo ang Ginoo nga din, Lord, this is the day. Nga imong gibuhat, makaingon ba ka na? Pag sayo ni mong mata, mo bitaw nang napulong ra ba sa Ginoo, dili na pwede nga dili na to na isgutan, dili pwede nga dili ta moingon nga this is the day. Si David nag-desire gyud nga buabot ng adlaw mo, nang pagkaabot ang adlaw na, ningon dayon siya, this is the day. Gani nag-desire kay siya, usa lang gyud siya sa tig-abli anang simbahan sa libo-kalibo nga tawo mo ato, mayong tig-abli lang siya. Unya matod pa niya, one thing I desire that I may dwell, ngano man nag-desire siya may dwell kay aron yung time of troubles, ingon pa sa Psalms 27 verse 4 and 5, taguan kaniya ambot sa budwa mawala ang imong trouble. Mo bitaw na nga karon samtang napatay higayon o panahon, mo na yang gingon dinhi, I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would spew thee
Matod pa niya. Iluwa ka lang, labi na ka ng dagaang lang ka, wag yung ka na backslide, wag yung ka ni undang. Undang na imo ang kaubad sa balay, ni undang na imong partner, ikaw wag ka ni undang, pero wag yung ka na init, maulang gyapon. So therefore, fervent yun, mainiton yun ta. Diya sa bulaton sa Ginoo, namatod pa niya kanang gitawag og lukewarm, nag-ingon sa Ginoo sa Revelation, kanang moderately lang ba, nagpadayon lang siya, bugnaw lang gapon. Namatod pa niya sa dictionary kanang lukewarm is lacking conviction, half-hearted. Tunga lang yan kasing-kasing daw kuno, tunga ingon pa sa dictionary. Nya kuwang sa conviction. Nga naman, wala pa siya na-convict. Kanang conviction is the act of process of finding a person guilty. Munang giingon kanang convict, kanang guilty gyud siya ba? Muna usay ang Kristyanon karon dili guilty kung maka-absent. Guilty ba mo? Munang bantayanan nato kinahanglan nga diin kita makabaton. Munang giyang convict nga kinang guilty ka, the state of convinced. Kay ingon sa dictionary kanang conviction is the state of convinced, kanang buot pasabot na convinced manggug kagot nga kaning adlaw ni lahi man gyud ni lahi, di ba? Muna iyang gingon, the state of convinced, the state of being convinced, or error, or compelled to admit the truth. Munang gingon nga, nabati gyud nimo nga ikaw, ni-admit nga, nagkamali ka sa kamaturan. Munang gingon, the truth, compelled ka na nakuha nimo ang kamaturan. Dunay gingon dirila sa dictionary is a strong persuasion or belief. Kanang gitawag og persuasion kanang wa gyud ka na convict ba, strong nga din, wa gyud nimo na persuade kanang nasabtan ba bro, baliwala lang as natin lang makadungog basta musimba lang kanang bro. Bililon ba kaniya ang pagsimba ba? O dito na ang pagigugma sa Ginoo, makita na diya sa adlaw sa Ginoo nga gihatag nga nag-ingon siya, unong adlaw inyo ako ang ikapito, diya na nimo buhat anang gisugo sa Ginoo nga ang iyang commandment is ang first is to love God. Ang second is to love your neighbor. Nya asa nimo na mapakita sa adlaw sa Ginoo, dili ingon sa tanan adlaw, buhaton pa nimo sa tanan adlaw, nya sa isa adlaw de wa nimo nimo. Matod pa niya dinhi sa nga matod pa sa Roma, kay ba nang Roma chapter 14 verse 5 and 6. Ingon pa niya dinhi sa 14 ha. One man estimate one day above another, and another estimate every day alike. Let every man be fully persuaded or convinced in his own mind. Namatod pa niya diri, usa ka tawo nagilagayod o usa ka adlaw nga labaw sa tanan, o ang usa ka tawo nagilapod nga pareha ra na tanan. Do kabuk ang gingon ni Apostol Pablo sa verse 6, he that regarded the day, kinsa katong nagilaan ng adlaw nga lahi sa tanan adlaw, regarded into the Lord. Mao na ang nagilala sa Ginoo. Ug ikaw na kaila Ginoo, nya di ka mo ila ng adlaw. Wala gingon, wala ka kaila sa Ginoo gyapon. Wala gingon nga wa nimo na ilha, basta mag-adto lang ka dito. Mo bitaw na nga samtang napatay higayon, natatay tayo ba? Mawa pa ng lupad ng mga eroplano si babaw na to. Manglupad na manggaling na ito ng mga eroplano. May boom kang talagsaon na ng lupad na padulong na nasa kanang gitawag og defense force na sa tao diha. Mo na ibantayan na nato. Lupad na galing ng mga eroplano nito. Ganiya sa buntag na ng lupad, duha pa lang galing ko, mo na kahinumdum ko. Di pahinumdum na yun sa ginusukuan na din. Manlupad na gani ni tanan, ang daghan naman gani, di naman undang ni manlupad ni, sa ito pa prepared na sila. O bitaw na nakita karon, samtang wala pa na, mahitabo, sa matungbuhaton. O bitaw itong sa Israel, sa wa pa ng lupad itong mga kuhan, baliwala na sila, nag-enjoy sila, karon kay nang lupad na, diyan na sila nanago, random na. Gani karon ang mga Israelites na mga Hudiyo Sabi yung sa inyong gibuhat, amot ang Christians, wala pa lang
Pero ang mga Israel, ang mga Hudiyo, gitugutan na sila nga magunit ng baril kay nga naman. Kabalo na sila nga naibuabot og tira. Mo bitaw na nga kita blessed ta sa Ginoo nga dili kita gitaga kahayag. Mo nang iyang gingon he that regardeth the day regardeth it into the Lord, and he that regardeth not the day to the Lord he does not regard. Wala na siya nagila sa Ginoo. He that eateth to the Lord, for he give it God thanks, and he that eateth not to the Lord, he eateth not, and he give it not thanks. Kanang nagkaon diya sa Ginoo, o kanang nagilag adlaw, nagkaon na sa Ginoo, mao kana ang nagpasalamat sa Dios. Mao na kamo ni Andy, bisag nagsilibran mo sa inyong birthday, ang tunay gipasalamatan ninyo nga ang Ginoo ni amo dili nang kay ingon nagsilibra kag birthday. Pero ang tinuod jud nga pagpasalamat, ingon jud Ginoo nagpasalamat jud ko nimo for kini kuha na namo ni because nga aron noon ang gobyerno mo isugod bisan gani sa bukid gani ang mga tao, mga membro dito akong gidala para pagparehistro. Kay siyempre daghang bibaya dito sa liliputan ng mga tao diya. Nya ako sila gidala dito kay magparehistro. Kay pangutana din sila kung pila edad di mo. Wa kabalo. Mo tumingon tong taga dito mga kasi tawagan ng clerk sa barangay ninyo siya. Sa sunod pag silibrar mo birthday, sa bukid, wa mo silibrar. Manang wa may bawa yung pila na edad nila, pila na sila katuig, nagtiguan na basta. Una, wa may bawa. Okay man lang magsilibrar ka sa itong birthday, not for the glory of, anong gitawag og sa atong kagalingon, but for the glory of God. Pero ang tanan jud nga ingon nga magpasalamat ka sa Ginoo, ali jud diri sa simbahan kay mao ginang nag-ilaog na pasalamat sa Ginoo. Mao bitan nga kinahanglan daw kuno ma-convince, ma-persuade. Tanang convince is or persuade. Mabati gyud nimo ba, no? Mo na gingon sa Roma chapter 21 verse 22. Roma chapter 4 verse 21. And being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. Verse 22, and therefore it was imputed to him for righteousness. Mo na iyang gingon, kay daw ang mga na bati gyud niya fully persuade that he had promised, nga aduna siya promise sa Ginoo nga siya daw kuno he was able also to perform, nga ang Ginoo daw makahimo sa pagperforma ana. Verse 22, and therefore it was imputed unya kaniya gibutan to him for righteousness. Diya na ingon nga ang imong gibuhat is righteousness kung ikaw convinced yun. Manang gingon sa Ginoo, di ba ingon si Jesus kay seek first the kingdom of God and his righteousness. Kung saan man mo pagkibaw niyang righteousness, naan mo. If you are convinced, matod pa niya. If you are fully persuaded, nga ikaw gipramisan gayod, nga din mo kaning mga pulong sa Ginoo, the promise, nga din ang Ginoo gayod nagtudlo nimo, mao na nga siya pod maka-perform daw sa imo sa tanan butang. Mao nang gitawag kanang imong gibuhat is righteousness. Kung ikaw na-convince, ikaw nangalagad lang, wala gyud ka na-convince ini mga pulong sa Ginoo mo nang gingon, buhat ka na sa imong bulaton kada adlaw, buhat ko ka sa Ginoo kada adlaw, mabitaw nang gingon lahi ba? Ang iyang gingon ni Apostol Pablo nga din, lahi sa tanan adlaw. Dunay usa ka adlaw nga lahi. Mo nang kung ma-convince gyud ka ana, ma-persuade gyud ka ana, mo nang gingon ma-convict gyud ka nga din guilty ka anang adlaw na kung dili na nimo mahatag o ma-perform ng tanang mga sugo sa Ginoo nga din mao kana atong bulaton. Manang gingon ang righteousness wa gibutan sa imo. Pero kung ma-convince ka, ma-persuade ka, manang gingon gi-impute sa Ginoo ang righteousness. Sabi nimo kining righteousness dili ra ba ni pinaagi sa pagbuhat, kun dili ang Ginoo ray nagbuhat ana, nagbutang, nag-impute. Manang gingon ni
ni Apostol Pablo nga adunay mga blessedness nga gisgutan ni David nga kanang gitawag og gi-impute kanila ang righteousness because na-convince man gud sila ini mga adlaw ni mo nang kanatanan nilang gibuhat is righteousness. Mo bitaw na sa balik na sa verse 20 sa Roma chapter 4 verse 20. He is staggered not the promise of God through in unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. Mo nang giingon kanang ang promise daw sa Ginoo dili unta na kulang. Pero nakulang na kung ang unbelief mo ay maghari sa imo. But kanang gitawag dili na staggered o kakulang kung ang imong pagtuo ay strong, but was strong in faith. Ya kanang doon na kay lig-on gayud nga pagtuo, naghatag ka paghimaya sa Ginoo ana. Muna iyang gingon nga kinahanglan ma-convince ka nga kanang imong pagtuo gayud is strong. O bito nang na importante gayud nga din ang tao ha. Nga bisan si Abraham, muna iyang gingon din si Abraham na din Abraham fully persuade or convinced his faith counted for righteousness. Giisip si Abraham nga din ang iyahang pagkamatarong, giisip niya nga naman, convinced mo siya nga gialad niya si Isaac, no? Mao na iyang giingon, pag ingon lisod itong gisugo kang Abraham, no? Nga